Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma, Karon! imo kong ihatod o dili. Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Ikaw ang babae nga gamhanan! Nay, Ayaw pa makak! Lakip ba ako imong bakakan, ha? Nganong kinahanglang itago mo kininamong tatay nimo, Pia? nay. Mulimod ka man. Dili ka gihapon makanigar. Kay nakita mismo nako sa duha gyud nako ka mga mata ang imong pag-ilis og bayhon. Gikan na sa gamhan ng babae, balik na sa imong natural nga ikaw. Nay na si... Kanusa? Kanusa lang kini? Og diin ka sa maong gahom. Kinsay naghatag nimo sa maong gahom? Tubag! Nay. Ayaw ko glimde! Kung miila ka man gani na ako, nga imo kong inahan! Oh, nay. Ayaw ko glimde gid ha. Unsa man dugay naman ni. O daan ang imong gahom sa bata ka pa. Daan na ba ni pagpalit? Nay. Nahilom-hilom lang ay. May gahom ka man di ay. So, sa ato pa, may kaya kang makahimo kwarta aron madato ta. Unsa? Dili, nay. Wa ko niya nang maong gahom. Di ko makahimo, ana. Nyag pamakak. Tinuod lagi akong gisulti, nay. Baka kon, daho ka. Nay. Giantos minimong tatay nimo. Samtang may kaya ka man dai unta nga makaayo niya. Og may kaya kang makahatag namo og daghang kwarta. Pero kay daw ka man, imo kining gibakak namo. Imong gitago. Nakahimo ka sa pagtabang sa uban, apan namo hakog ka.
Hakog! Di na tinuod, Nay. Hakog kay! Hamang ako na ba? Ano ka hakog? Hatagi ko dagang kwarta. Karon dayon. Nay. Dili ka! Dili ka ba? Nisi, Pia. Unsa na itabo, ha? Nang isa kang imong tingog, Nisi. Akin na may hagdanan. Kanang bakako ni mong anak ay mahinungdan. Unsa? Unsa ibuti mong ipasabot? Bakako na, daw pa. Kung dili ka man makahimo sa paghatag na mong dakong kantidad, sige! Bayarin na lang may sa tanan na mong nagasto nimo. Gikan sa gamay ka pa, hangtod na karon nga niya kapag gihapon sa among bubong. Nay. Nisi, unsa ka lang imong ipanulti? Mahimo pagmuhilom ka na? Milanog ang imong tingog. Mabatian ka sa mga silingan. Silingan! Wako'y labot! Mas maayo nang mahibaw sila nga way igabaws kining babayhana. Human sa tanan natong gibuhat para niya, dawaan lang ta, bagag naong ipokrita! Igo na, Nisi! Dili ko mohonong, hangtod nga hatagan ko niya kwarta. Wa ko ikahatag di mo, Nay. Di ko mo too. May gahumgod ka. Imposible nga dili ka makahatag na ko kwarta. Bayri ko, be. Bayri ko sa tanan akong naggasto nimo. Paman di ay dinis na po yung sibatan lang ko sa akong gibantayan na. Bayri ko! Uy, kang di siya yung tingog. Nga naman ron? Mamaya ko balik. Dili ka mo bayad? Ha? Dili ka ba mo bayad? Agay, Nay. Di ka mo bayad? Buhay lang ako, buhok, Nay. Agay, kasakit. Agay. Agay, Nay. Di ka mo bayad? Igyot ka mo bayad? Ha? Agay. Agay, Nay. Sakit! Sakit! Ipokrita! Dili ko mo to! Nahibaw ko nga dili makadot ni mo kining akong gibuhat nga pagbira sa imong buhok. Gamahanan ka! Dili ka mo bati og sakit sa ingon lang ini. Bayri ko dako! Dako mong utang na ako! Ibuhat ko sa babo! Uy, si Pia! Ay, gibira biya ko sa wheelchair. Animal makapunyong mulaban ka gyud ning daw nimong sinagop. Nisi! Unsa, Nay? Sinagop? Dili, day. Ayaw paminawa ka ng imong inahan. Oras na! Oras na punyong. Mamasahin ka ng babayan na sa kamatuoran. Anak! Hala! Tay, unsa ka kamatuoran, Tay? Pia, anak. Asa, sabay, mura kag Semana Santa. Anak-anak ka, anak nga way ayo. Daw, mana siya. Sultihes, tinood. Nga dili na nato tinood nga anak. Pinunitan na siya. Unsa? SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit sa to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una nagmuhubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang distaas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. PM na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyon akong tindog na ulian jog ko. Sige, inom ato. SED Panyawan Health Testimonies. Tinuod, Tay. Tingog, Lois! Sulti tinood! Ay, kundi ihagputin ka sa pintana! Saban! Di ba ninyo tinood ka anak si Pia? Kaning Pia, minaw-minaw mo. Pia, wa man tol maglatay sa imong kagatan ang among dugo ni nanay nimo. Apan anak ko ikaw. Mahal ta ka, anak. Kun mao, Anak. dili ginay ko niya tinuod nga anak. Kinsa ko ginikanan, Tay. Nay, Ambot lang.
Kung naibaw pa mi, nga, niya ka o ba na mo, dugay tanang gang giuli niya, oy! Mao di ay. Mao di nga bisag kamay. Wa ka mabati og pagmahal na ko, nay. Mao di ay. Mahal? Ha? Ikaw ang hinungdan nga naingon ni ana ang kahimtang ni Ponyong. Og ikaw sad ang hinungdan kung nganong namatay ang among anak. Og dili na ko makahimo makaanak pa. Tungod nimo. Sa may sanga may piya nga, baby pa makato si ato. Kapoy tabi ay. Kapoy storya, may bayad. Hala no! Kanang ama-ama nimo ang pangutan ay. Kung nganong naabot ka sa among kamot. Sa pagkakaroon, atagi una ko pa si unang bayad sa among pagbuhi nimo. Nisiyon sa ba? Ay, sige. Sige, nay. Hatagan ta ka. Oh! Kita mo? Kita na nakadungog ka po yung. Matag siya. Naalagyan niya sa kwarta. Daw lang yan. Animal niya ay. Dali be, kapoy baya. Hatagin ako. Aka na kayo, be. Dagahan na ha, dagahan na. Bay, kung saan na di mo tao kuting, ha? Di mo dugabon ng disi? Sinipon yung na lang. Unsa? Unsa dunggabon? Unsa dunggabon? Ha? Bay. Dur. Maigog yung wheelchair na. Ano nga tao na, oy, gikunting rin yung buhok, bida. Kung masuko, kagani, yan, upawi lang na. Ay, nanindot yung buhok, kung masuko ka ni Punyong, upawi si Punyong. Ayaw, Dur. Ano mo yung tripi? Ay, O alam diba, na di- sinanay ni mo? Alam di ay. Santa ko, honto karong luguma ka. Bida. Kamindos, noon ni siya noon. Nagsanta ako. Ni anay, oh. Saan ni? Saan lang kong buhok ni mo? Buang ka? Kwarta ang bugti sa kong buhok, nay. No. Unsa? Kwarta? Nasato pa. Bulawan di ay kining imong buhok. Uy nga, ano man ta ka magsulti sa una, oy. Gitigom ko unta ang imong buhok. Dugay na di ay unta kong nadato. Piste man di ay ka. Ay, pamalikas. Malikas kayo ako. Grupiya, hasta sa kanon, ligor sa kagyawa. Hilom, oy! Hilom di alagom. Ay pagkapilapid niya, kawa kay labot din eh. Ano bang niyawa ka din eh, ha? Nag-unsam ka din eh. Huwag ka mapuyo din eh. Layas ba? Paulisin niyo. O gayaw gid pagpanabi sa imong nasayran din eh karon ha. Lagom! Bida, sabi, bebe. Nabulawan mo ka ng buhok, may piya, be. Haka, be, tiguan na ka ng disino, pero... pero mutuo ni ka na, taon, be. Kasi pagtuo ni mo ni Abay, may gahom din na. Naa! What? Sa'yo ba? Boss. Boss, sorry nga nadugay ko. Nalipat ko sa oras. Pasiluwa ko, boss. Abi ko wa ka na'y plano mo balik din eh. Ganina pa kong nagpaabot ni mo. Nagsige kong panawag ni mo pero di ka mo tubag. Abi na kong di ka nagid mo pa uli pa. Unsa man, talikdan na sa kunin mo? May tabo ka na, boss. Talikdan ka mas tanan. Nung ka, ako. Kanindot pamation ni anak. Pero, dili ikaw ang gusto kong mulitok ni anak. Si Pia. Siya ang gusto na kong pabati nga moingon ni anak. Boss. Bon, help me. Nabangi kong maangkon ko sa hingpit ang babae nga akong gimahal. Kaya murag mabuang na kong maghuna-huna ang dili na siya magpakita pa na ako. Boss. Mubalik ba ko sa bungtod? Aron muambak nga? Boss. Or, kini na lang.
Unsaon mo ka ng pistola? Ay, imong gitiyon sa imong, ang imong pistola. No, ayaw. Hari, mabuto ka na. Ikagna ni mo ka ng imong pistola. Tingali, makablit ni mo ka na. Ami na. Hubog ka lang, Hari. Ubog. Katawanan. Di ba mato nila? Kung mahubog ka, malimot ka sa tanan, lakip ang kasakit imong gibati, mawa. Pero nganong gibati ko man gihapon ning kahawaang sa dughan buni. Nganong nagpangita man gihapon ko di Pia. Gusto ko makita siya karon dayon. O kini, maulang gini ang sulbad daron makita ko siya. Hari, nganong gitiyon mo ka na ko ang imong pistola. Sigit! Ha? Pangayog panabang, aron dunggon ka diya. Unsa? Kay sa oras nga dili siya mo abot, mamatay ka! Matud ba nila kung ang usa ka tawo adunay diabetes, posibleng maigo niini ang laing pang mga vital organs nato sa lawas. Apil na niini ang atong kidney. Maong angayan gayon natong ampingan kining atong mga kidney. Ang SED Kogon mao'y usa sa mga napamatud-an nga herbal nga kapsula nga makatabang sa diabetes ug sa mga kidney problems. Ang kunini ang gahom sa Kogon grass nga napamatud-ang tubag alang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas. Apil pa ang pagtabang sa pagpakusog sa atong kidneys nga dili kini makaangkon og problema. Proven safe and effective. Mao kini ang SED Kogon Herbal Capsule. Sunop sa mga maayong sangkap nga makatabang sa pagpabaskog sa lawas. Basta Kogon, lawas baskogon. Tila ibon kung lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyad na Corda. Spinner, Alwin na Corda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.